Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ngano ipapatay tamang ka nga sa kuning mo mahal na mahal kita, dili ba? Pakita na ko, JC. Aron kitang duha mo'y magpinusilay. Pakita. Mamisita ko nimo. Pwes dali. Kaya mo welcome nimo mao ang mga bala sa akong mga armas. Dali, JC. Dali, karon dayon. Magpaabot ko nimo. Dali, dayon. Alright. Pabot ako, darling. Pabot ako. Magpaabot ko, JC. Iya ko ba doon? Huwag kang musugat ko nun ako. Ang welcome na ko, mao ang mga bala siyang armas. O sa kubugo. Kamuode siyang mupusil. Sige, pabot ako, darling. Pabot ako. Ang akong sigarilyo. Karon akong pagkawaso ng nasuhod niya gikan diri sa kong babaw niya mo porma kiniglingin niya ni porma kinigin ang aso. Nana ninyo ang mga armas ug mga bala. Nada kay armory diri. Mga mugbo ra na ang mga armas. Pero makapatay na. Ang mas dili magkapatay. Uy, may mga bala good ni. Unsa man nag-imo, Chris? 357. Kadag ko na mga bala ining 357, uy. Kining ako, 38 caliber. Nakasuway na mo og punting. Ha? Kuno mo makasuway. Arita sa underground. Di ay firing range na ko diri. Oh, mao ba, Miss Waves? Tanan mo sa underground. Okay, tana. Tara, Chris. Sunod mo na ako. Oh, Miss Waves. Manang Inday, Miss. diri ka lang ha. Ikaw mo'y bantay kon mobalik ang nang motor. Ay, di to mo balik, miss. Oy, kay naman ng patrol cars mga tanod. Sige. Diha ka na, Manang Inday. Arim sa underground. Padayon lang ka mo, miss. Dali na mo. Ako'y magbantay din, he. Tingalig mo balik ang mga nagmotor. O dili ba? Basi nagmudayon og ari si JC. Ikaw, Chris. Sugi na. Okay, suwayan ako. Tingali magiko-hiko ng bala na, ha? Andy? Sige na. Sige na. Sog din ang pagpunting. Tingalig mo ikid ng sampot ni mo ipabuto, ha? Oh, Andy, oy? Matod ni mo, usban ni mo dagan sa imong kinabuhi. Oh, tuod no? Okay, Bart. Magkatawa man lang tanin nyo eh. Sugdan ko na, Bart Andy. Tanawa ko, ha? Sige na. Sugi na. Yes, Franco. Di na mo ka seryoso, Chris. Uy! Oh, Andy? Bisa kung saan, no? Bayot lagi gihapon ka. Bart Andy. Sige na. Sog din na, Chris. Okay, niya. Bade ay, pagkauwaw ka lang. Tanawan og igos imong bala, oh. Naikis-ikisan. Hiko-hiko man ka diha. Nawayon biya ni mo, ay? Ikaw ko na, be? Sugdi ko ng pagpunteng. Tanaw na to unsay agi ni mo. O tanaw na to, makaigo ka ba bisag sa papel man lang. Sukdo ni mo akong abilidad. Di ko gwapo. Tutuki lang. Tanawa, Chris. Tanawang igo sa kong pagpunting. Halalo? Ikaw na, Andy?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or Yes, ako ni. Pasok lahat ang mga bala sa target paper. Kita mo na? Kung tao pa na, natusak-tusak na sa mga bala. Kangigo pagunay ni mo, kahingigwa! Mulang. Ikaw, Franco. Wa pa ka? Firing na. Oo, Miss Bibs. Nakasuway na kag-firing? Wa taon, oy. Awa ko armas taon. Tirador mo tayo, gunitan ako sa amo, ah. Suway. Okay. Okay, kadiyot lang. Itaod para sa mata nimo. And kaning earphone. Ay. Okay. Okay na. Sige na, sugdi na. Miss Bibs. Niya. Wow! Sintro da! Alpha permi ang igo. Animal kining Franco ay pisag asa lupi gid mi niya. Andy? Grabe ka, Franco. Tsamba lang. Dali na mo, Miss Babes. Andam ng pagkaon. Dali na mo, Franco. Andy, Chris, mga na ta. Salamat, Miss Babes. Kamo lang. Busog pa ko, Miss Babes. Ayaw, ana, Andy. Dungan ta sa pagpangaon. Unsa man. Hungitan ti ka? Ayaw, ana, Miss. Musamot ka in love ni mo, ana. Andy, why unay? Okay, humanatag pangaon. Na ako important nga bino. Muinom mo? Okay kayo. Na, Miss? Inom ka? Uy, nga nagutong dili. Okay, mag-inom ta. Nag-inom mo? Saan yung pagtabang ni Miss Bibs? Kung doon ay kontra. Tuod, no? Narabay ginaingon. Ang armas ug bino, di maayong mag-uban. Kayo mag-uban na mag-away ang armas ug ang bino, malagmit. Mamatay ang nagunit sa armas. Okay, Franco. Katamtaman lang, good. Let's enjoy. Inom ta. Juice lang, imo. Salamat, Miss Bibs. Franco, may ipangutan ako nimo. Unsa na, Miss Bibs? Kinsay mong uyab karon? What taon, eh? Until now? Wa? Doon na, pero why chance, ah? Unsay buti may pasabot? May naibugan ko, pero ay paglaom. Nahibaw ko. Nganong naingon ana? Nahibaw ka? Yun saan mo pagkaibaw? Amang ka. Dili ka makamao mo pagawas sa imong gibati. Unsa naman ni? Unsa ni kinabuhi na ko? Unsa man ko? Naangko na kong tanan. Buta, bungol, nahimo ng amang. Bakit? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.